This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any views or opinions expressed during this program. Lungsuranong tingog sa panalangin. Usa ka programang nahimugso gikan sa mga nagkalenlaing hutong nga mga alagad sa Dios. Lungsuranong tingog sa panalangin. Tingog sa panalangin nga nagdalas sa kamatuoran og ang kamatuorang maghatag sa kagawasan. Tungod kay kini ang iwag nga nahimutang sa tungtunganan. Lungsuranong tingog sa panalangin. Pangayo kamo bisan unsa kay kini pagabuhaton ko. So do na tay mga pribilehiyo kung magasampit kita sa ngalan sa Dios o sa ngalan ni Jesucristo. So do nay freedom, do nay nangandoy kaalam og sa diha nga diin nadawat niya ang kaalam, nakahimo sa mga butang para sa iyang kaugalingon, para sa iyang palibot, para sa universo. Apan kumusta maigsuon nakapahimot ba kini sa Dios? Nagatuman ba siya sa iyang pagsunod ngadto sa kabubuton sa Dios? Sa diha nga nadawat niya ang kaalam, o sa diha nga nagmaalamon siya, nangandoy siya mga butang, tungod para sa iyang kaugalingon, para sa iyang pamilya, para sa iyang tanan nga panginahanglan, para malipay ang iyang kaugalingon. Apan kumusta? Napasalamatan ba nato ang Dios? Ato bang gisunod ang kabubuton sa Dios atong makinabuhi? Munay usa ka dakong question mga igsoon. Kay ang importante manggod sa kinabuhi nato nga sa diin nga nakailata sa atong buhi nga Dios nga mao sa Ginoong Jesucristo, ato ang buhaton, atong sundon kung unsay buot natong buhaton nga ipabuhat sa Dios atong makinabuhi. Kay matud pa diri nga walay matud pa diri sa pinadayag 21 27 apan dinhi niini walay si bisan unsang mahugaw nga makasulod nga pasudlon ni malaway o bakakon, no? Kundili kadto lamang nagabuhat sa kabubuton og nahisulat kini sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Muna maigsuon nga ang Dios gusto nga limpyuhan ang ato ang malaway o mahugaw nga kinaiya, malaway nga kinabuhi. Gusto sa Ginoo nga bag-o ta sa tong kinabuhi aron maangko nato ang gitanyag sa Dios nga mao ang kaluwasan. So kini gi-offer sa tanang katawhan nini nga kalibutan nga gusto sa Ginoo nga kitang tanan makaangkon gayud og kaluwasan. Usa walay gipili maigsuon, unsa man imong posisyon, unsa man ang imong status sa kinabuhi, ang tanan libre nga mutawag sa Ginoo. Apan kumusta kun ang imuhang kinabuhi nagasunod ba, nagatuman ba sa kabubuton sa atong buhi nga Dios? So akong giawag ang tanan nga naminaw nga kitang tanan magiusa aron makabot nato ang gi-offer sa Dios nga mao ang kinabuhi nga walay katapusan, nga giandam niya sa iyang pagbalik. Salamat kayo Pastor Dudoy sa dugang pagpasabot usab sa kaluwasan, no? Akong ihatag dugang dungagan usab sa iyang brother si Pastor James Igunya. Amen, amen. Mayong buntag kanatong tanan. Salamat sa atong mga minsaydor, akong mga brother nga
naga-share sa Word of God ini nga kabuntagon. Salamat usab sa tuang huna aron mga igsoon muni mudala kanimo ngadto sa kaluwasan gikan sa atong mga kasalanan. So dalaygon ang Dios dinhi nga kabuntagon. Doon na pa'y panahon mga igsoon o atong ihatag sa atong pastor. Sige, salamat kay Pastor James no sa paghatag pod basig na si Pastor Asinton napakay dugang gamay. Greeting ra ka pastor. Sige. Ato ta sa pagpanimbaya, salamat kayo sa mga alagad sa Ginoo nga naghatag gyud og pagpasabot sa pulong sa Ginoo, pinaagi gyud nga si Kristo lang gyud ang kaluwasan. Tungod kay diri sa station ubay-ubay mi, napaon ta may conversation pero importante mapud mapaabot sa matag usa ang ilang pag kaning greetings nila, ilang paghatag og pagtagad sa mga suod sa kinabuhi. So ato ihatag ni Pastor Jacinto ang pagpanimbaya sa iyang mga kaigsuonan. Amen. Mayong buntag sa tanan. Labaw sa tanan sa ato ang pugi nga anchorman, Pastor Randy og si Pastor Renato. Og sa ato ang tulo ka magwawali, Pastor James og si Pastor Jonathan og si Pastor Dudoy. Salamat sa mga pulong sa Ginoo nga ilang gi-share ini kabuntagon. Naut ko nga dili to malabayng kawang sa ato ang mga kinabuhi nga atong dawaton ang Dios isip personal nga mangluwas kay siya lamang ang only nga dalan matud pa siyang pulong. I am the way, the truth and the life. No one come unto the Father except through me. So salamat sa Ginoo sa mga pulong nga gi-share sa ato ang kapastoran karon. Ang hinaut ko nga ang tanang naminaw na hayagan sa mga pulong sa Ginoo. Hinaut ko nga ang Dios maguban kaninyong tanan o magahatag o kagawasan. Tungod kay ang Dios nag-upir, hallelujah, sa tanang panahon para maluwas ang tanan nga katawhan. Hallelujah. Tungod kay matod pa sa pulong sa Ginoo sa Juan 15:16, kamo wala nagpili kanako kundi ako nagpili kaninyo. Og ako ang nagtudlo kaninyo aron mananglakaw kamo. Hallelujah. So aniya karon atong kapastoran mga kaigalaan ug mga kaigsuonan nagasir sa pulong sa Ginoo kay gi-offer pa man sa Ginoo ang kaluwasan. Panahon nga dili na wanay kagawasan ang tao, so usi kayo ang pulong sa Ginoo din na dawaton. So ang ako ang i-share ang ug ang ako ang great sa matagusa nga naminaw karon labaw sa nan sa Nara, Barangay Nara, especially sa ako ang kapikas nga naminaw karon. Ay galimte kay na saban karon. Ma'am Michelle Igonia. Og sa tanan nga mga youth nga tuwa sa FCG Nara. Og sa tibok barangay og sa tanang bandaw Bayawanon, Santahanon og Basayanon. Ang Ginoo magauban kanatong tanan. Mayong buntag Bayawan. Okay, salamat kayo Pastor Jacinto no sa First Church of God sa Barangay Nara, si Pastor Jacinto ang nasign nito sa Igunya Brothers. Si Pastor Dudoy na sa datong paminawon ang iyang pagpanimbaya no para tungod kay kuan man gud ni atong area, puli-puli lang ta. Ako sa i-greet o nasa tanan ang ato ang mo greet sab ko no sa ato ang mga minahal sa kinabuhi. Una sa tanan sa ako ang Mrs. Evelyn Igunya no? Na siya sa Karanotsi karon og ako sab nga i-greet ang ato ang salamat kanagaingon man si George Washington no, it is rightly impossible to
to govern the nation without God and the Bible. So napaka-importante ang pulong sa Ginoo nining maong istasyon sa radyo natin FM o mausab ngon man sa ang atong mayor sa Bayawan City ug sa tanan nga mga nagkupot sa rinda sa pagamahanan ning atong mga dagbayan no sa Bayawan ug sa lungsod Santa Catalina ug Basay ug sa tibok Negros Oriental. Mayroon sa tibok Pilipinas na daghang salamat ug maayong buntag kaninyong tanan. Daghang salamat Pastor Jonathan o Pastor James na ni mo na ni Pastor James. Okay, good morning sa tanan nga naminaw karon. Ilabi na gyud sa akong asawa siyempre. Di nato kalimtan nga asawa kay number 1 gina siya, no? Kasaban man karon. Sa akong mga anak pud nga naminaw karon og sa mga kaparintihan. Og ilabi na gyud sa ato pud nga kauban nga pastor nga nag celebrate karon sa iyang anibersaryo, sa iyang church anniversary. Din sa Kayawkaw, naminaw po sila karon siguro, no? Sila Pastor Francisco Torres. Good morning nyo diha. Muan hamiron. So andaman na ninyo yung mga kuan diha kay hatag nga pribiliyo diin gigamit niya ang atong local chief executive din sa lungsod sa Santa Catalina, Mayor Pebligan, sa paghatag niini nga oportunidad para sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Pinaagi sa mga pastor nga nabilong or